Dispatcher nga taga Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay, gipusil patay samtang nagsakay og habal-habal. Juliet Hainar, Sugin Limi. Kilid sa dalan sa Sadlunong bahin sa sitio Ilang-Ilang Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay, gipusil patay si John Mel Obeso, 28 anyos, kagahapon sa hapon. Giingong sakay sa habal-habal ang biktima uban ang gituuhang gunman. Kining mga lungag sa yuta ang timailhan sa mga balang nga miigo sa lawas sa biktima. Unom ka mga kabhang sa kalibre 45 ang nirecover sa kapulisan dinhi. Pakahilaton lang yan, gituuhan niya, pagdaon niya nagpusig ya. Wa makatuo si Jocelyn sa gidangatan sa iyang igsuon nga iyang ginilagway nga buutan ug way kaaway. Giangkon hinuon ini nga tigamitan ang iyang igsuon og gidili nga drogas ug bugtong gikalingawan ni ini ang mao ang pagkadispatcher sa tabunok. May kontra sir, mayong tao dyan na siya. Wala, kana may intram muna siya. Blanco pa ang kapulisan kung si kinsa ang responsable sa lain na sab nga kaso sa pagpamusil sa Dakbayan. Gisusi karon nila ang posibilidad nga duday kalambigitan sa pagkagumon sa gidili nga drogas ang krimen. Siguro bawsan siguro na siya. Kay nitado na usay na isdawaan niyo siya nga nilabot ko baso na siya naigo sa mong dapit muna na imbas lang. Juliet Hainar, News 5. Gipaluyuhan sa simbahan ng usa ka People's Initiative sa pagpanday sa usa ka balaod nun nga hingpit na nga magwagtang sa tanang matang sa pork barrel sa nasod. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Mulusad og People's Initiative Bill ang usa ka multi-sectoral group sa nasod aron wado ng pork barrel system sa Kongreso. Nagmeeting sa Archbishop Palace ang nagkalain-laing grupo aron hisgutan ang ilang planong paglusad sa People's Initiative Bill. Matod pa ni Attorney Rex Fernandez sa Cebu Coalition Against Pork Barrel, suruyo nila ang tanang legislative districts aron ipasabot ang kadautan sa pork barrel ug magpapirma sa ilang balaod nun. Gipasabot ni Fernandez nga di moagi sa Kongreso ang maong balaod nun tungod kay ang katawhan nay mo desider kung angayan bang tangtangon ang pork barrel system. Wherein the People's Congress would now be the one to approve what is the actual content and form of the anti-pork barrel People's Initiative Bill. Si Bayan Muna Representative Carlos Zarate mihulagway nga bisan tuod og nawala na ang PDAF aduna paghihapoy mga laing pamaagi sa pork barrel nga gipahimuslan sa mga politiko. Mato ni Zarate, kunwaan ang pork barrel diretsyo na nga igahin ang pundo sa mga institusyon susama sa public hospitals and public schools. So salig yun ang tanaw namo diri mo salig sa katawhan, no? Dadon ang isyu sa katawhan kay hindi yan ang katawhan ang kaluoy kaayo, no? While our officials, no, are wallowing in so much wealth plundered from our coffer, from the coffers of our country, no? Daghan kayo every day nagadaghan ang mga pobre. Gipaluyuhan sa simbahan ang pagpalusad sa People's Initiative Bill. Mato ni Archbishop Jose Palma, oras na aron ipakita sa katawhan ang ilang dili pag-uyon sa pork barrel system. Pinaagi sa nagkahiusang katawhan, si Palma nagkanayon nga mapugnan ang nagkagrabing korupsyon sa nasod. This is very much part of the hope and dream of our people to have, a better life, and a better life can be guaranteed, can be given by a better government, by a better church, by a better community. Leslie Caminada Vistil, News 5. Uyon si Governor Junjun Davidez sa himuong lakang sa Kapitolyo nga ibaligya sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue ang nagubang Cebu International Convention Center. Anaa karon sa Committee on Municipal and Provincial Property sa Provincial Board ang suwat sa mong Dakbayan nga nagpadayag sa ilang interes sa pagpalit sa CICC. Usa ka joint venture ang CICC tali sa Kapitolyo nga mo'y nagpatukod niini ubang Mandaue mo'y na nagiya sa luna nga gitukuran niini. Mikabat sa 600 million pesos ang kantidad sa CICC kung ibaligya matod sa provincial assessor. Mupatawag si Davide og meeting sa CICC board alang sa maong tinguha. I am keen on getting, kung ako lang, on my personal plan lang, I'm keen on getting, letting go of the CICC. Napasya sa cooperation sa Task Force Illegal Fishing sa lalawigan sa Sugbo kuman maabiriya sa laod ang ilang gisakyan. Kapin sa 2 ka oras sila nga nag-utaw-utaw hangtod nga na-rescue ug napaandar ang makina. Ray Pasaporte, Sugin Limi.
Alauna pasado ganihang kadlawon nigikan sa lapihan ang motorbangka nga gisakyan sa Task Force Illegal Fishing uban sa mga sakop sa bantay dagat. Target sa grupo maong mga porsainer nga illegal nga nanagat. Nilanat lang og usa ka oras kapin ang dagan dihang sakalit lang napaong ang makina sa motorbangka na among gisakyan tunga-tunga sa isla sa Kinatarkan ug Hilantagaan nga sakop sa lungsod sa Santa Fe, isla sa Bantayan. Nasuta nga nahutdan di ay og City ug wala na gyud makabalik sa pag-andar ang makina. Niabot ang laing motorbangka nga mirestyo kanamo. Usa ka mekaniko maoy miayo sa makina. Hayag-hayag na nakabalik og andar ang makina ug gilahos sa Task Force ug Bantay Dagat ang Tangingi, isla nga sakop sa lungsod sa Madridejos. Nasugatan kining porsainer ug gipahunong. So mo tayo akong gibuhat kaya nag-inspection ko dito sa sud sa ilang cargo hall ug doon na ba sila yung mga napil o kuha sa ilahang pukot nga kini mga endangered species daghan man guni kaigot pero so far nakita nako wala man limpyo man ang atong barko. Ang maong panagatan na dakpanan ni Madrigal ni adtong bulan sa Enero, kini gipanag-iya sa usa ka inhinyero nga tagalungsod sa Madridejos. Giklaro niya nga gumikan sa subsub nila nga pagpatrolya sa kadagatan, minus gyud og maayo ang illegal fishing sa ikaupat nga distrito. 90% na complete na to, napay 10%. Gani katong naabrihan ta dito namantay na dungog nga duha ka buto-buto gamit ko itong mga dinamita, napay na dinamita gyapon sa palibot. Kana hinahinayan na to na very challenging kay na kanang dynamite fishing. Pero alang ni Madrigal, dili siya mohunong sa pagpanakop ni adtong malapason sa balaod sa kadagatan ug iya kining ipadayon. Mo gid kuan lang gid sustain lang siya, di gid pwede siya biyaan kay once nga tanaw nila nga wala na nagpatrolya, wala na nag-roving, kay para lang gid nga ma-sustain ang kining pagpatrolya sa kadagatan dinhi kapita. Ray Pasapante, News 5. Upaw katong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Mayo 23, tuig 2014. Daghang salamat partner, daghang salamat sa mga kapatid. Kini si Frank Manilong Jr. Tugot ko magpasalamat sa akong partner sa sobra usa ka tuig. Good luck and God bless, Attorney Frank. It was an honor working with you. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musulod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, aksyon!